Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan o mga higala. Nagaingon ang Nehemias 8:10, ayaw kamog kaguol kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo mao'y maglig-on kaninyo. Dalay ko ng Dios. Sugutan nato kining kalipay taliwala sa mga kasamo. Usahay ang kinabuhi puno kaayo og kagubot. Moagi kita sa mga panahon sa kasakit, kasubo, kalibog o kapakyasan. Sa ingon nga mga higayon, murag lisod kaayo makakaplag og kalipay kung ang palibot puno og problema. Apan ang pulong sa Dios nagapasabot kanato nga ang tinuod nga kalipay dili nagabase sa kahimtang sa atong kinabuhi kundi gikan mismo sa Ginoo. Sa panahon si Nehemias, ang mga katawhan sa Israel nagbalik gikan sa pagkabinihag, nagatubang sa mga kagubot sa Jerusalem. Gisupak o gidiskurahi sa uban. Apan gidasig sila ni Nehemias nga ayaw pagkaguol. Kay ang kalipay sa tanang panahon mao ang ilang puso. Una atong ilhon nga kita tanan adunay makalibog, kasamok o lisod nga kasinatian sa kinabuhi. Ang kinabuhi dili sigurado puno kini sa mga pagsulay, kapildihan usahay, kapakyasan o kalisdanan. Sama sa Israel nga nag-ayo sa mga guba sa ilang syudad, kita usab-usahay nagpuyo taliwala sa wala pamahuman, masakiton o makapaluya nga mga kahimtang. Kasagaran ang atong kalipay nag-agad sa pag-ayo sa atong problema. Inay nga sa presensya sa Dios taliwala sa atong kasamok. Ikaduha atong hinumduman nga ang tinuod nga kalipay nagagamot sa Ginoo dili sa sitwasyon o kahimtang. Ang Nehemiah 8:10 nagaingon, ayaw kamo pagkaguol kay ang kalipay sa tanang panahon diha sa Ginoo mao ang inyong kusog. Dalay ko ng Dios. Ang kalipay nga gihatag sa Dios dili lamang kalipay nga base sa maayong balita o maayo nga panghitabo, kini usa ka lawom nagapadayon nga kalipay nga nagikan sa kahibalo nga ang Dios mao ang atong kalig-on. Ang kalipay usa ka pagpili, ang pagtutok sa pagkamaayo o pagkamatinumanon sa Dios bisan sa lisod nga mga higayon. Ikatulo, unsaon nato pagsinati sa maong kalipay taliwala sa mga kasamo. Una, magpaduol kita usab sa Dios pinaagi sa iyahang mga pulo. Sama sa mga katawhan sa panahon ni Nehemias nga nagapa-talinghog sa pagbasa sa mga kasulatan ug nagtubag pinaagi sa pagsimba. Kita usab magadasig o atong hinumduman kung kinsa ang Dios o unsa ang iyang gibuhat. Ang Roma 15:13 nagaingon, ang Dios mao ang tuburan sa paglaom, punon unta kamo sa tanang kalipay o kalinaw pinaagi sa inyong pagtuo. Dalay ko ng Dios, magkaampo kita. Amahan namo nga langit nun, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga nagadasig kanamo nining adlaw. Salamat nga ang imong kalipay dili nagabase sa among kahimtang apan sa imong pagkawalay pag-usab nga gugma o gahom. Tabangi kami sa pagkakaplag ug kusog diha kanimo sa panahon nga ang kinabuhi puno og kalibog ug kalisdanan. Tudloy kami nga mosalig pa kanimo. Musimba kanimo bisan taliwala sa kalisod o kasamok ug ipaambit ang kalipay nga imong gihatag kanamo ngadto sa uban. Puna kami sa imong kalinaw o kalipay niining mga takna. Kini among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus nga among Dios manuluwas og hari. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, maayong adlaw, dalay ko ng Dios.